Gisanapan sa tubig dagat kining usa ka eskwelahan sa isla nga sakop sa lungsod sa Ubay sa lalawigan sa Bohol. Unsay istorya sa ilang dapit atong sayran pinaagi sa report ni Nico Sereno. Sa video ni Teacher Melissa, makita nga gisanapan ang tibok parte sa iyang gisudlan nga eskwelahan. Kini ang sitwasyon sa Tintinan Integrated School sa Tintinan Island, sakop sa lungsod sa Ubay. Pipila ka adlaw na nga ingon ani ang sitwasyon sa isla mismo. Sagad mahitabo, matag hinapos sa Hunyo kundi intaas kaayo ang dagat. Basta kay nasa kalendaryo nga modos tagay na siya. Posibilidad jud na tanang balay dire maabtan jud na ay dili maabtan pero kanang naras babaw gamay. Ikatuloron sir. Yes sir. Pero nihinhini na siya og subside ma'am or mao gyapon? Mas dako karon gahapon karon sir same ra kadaka. Nya ugma mugamay siya. Karong adlaw, nag-inspeksyon ang Public School Supervisor Attorney Betuel Nuez nagsusi sa sitwasyon ug kaluwasan sa mga estudyante. Matod sa mga teachers, manageable ra ang gitas-on sa tubig, limpyo ra sabgyud kini. Apan bantayanan ang mga gagmayng estudyante kay dunay lawom nga parte sa likod sa eskwelahan. Apan bisan pa man sa sitwasyon, wa man sabgyud kunoy bata nga mipalta sa klase. Ingon arong panahuna ra kini mahitabo. Apan sa tibuok tuig, di ra sila masudlan sa dagat. Mabito nag-video-video ko sir kay sa mga kay bukid man mi sir mo nga mo to nag-video-video ko kay once a year mo na siya may tabo ari sir. Nga kanang as in dako jud kayo bito ang dagat sir ba? Maura ni siya nga dako gyud kayo nga dagat na may naapoy time pero dili gyud nga siya nga makasud sa room. Ang integrated school dunay 161 ka mga estudyante sa elementary, 95 sa high school hangtod sa grade 11. Sunod tuig, mag-abli na sila o grade 12. Apan aminado ang mga school heads. Huwag na may classroom sir, ay ang tulo ka mixed classroom lagi, ibahin na mo, gitunga, ipagawas na mo nga unong ka class mixed classrooms, pero tiot kayo itong mga bata sir. Mawag yun ay immediate need na mo dire kung masagop, kung ma-adapt mo sa inyo nga GMA nga foundation. Nang hinaot sila nga matabangan sa mga grupong nagpakabana sa edukasyon. Aron makapadayon ang pag-eskwela, hamugaway ug hapsay para kanila sa isla sa Tintinan. Sa Tintinan, dagat, dili babad sa edukasyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.